TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. Governor Henry Waminal nangulo sa groundbreaking sa housing projects sa lungsod sa Calamba. Gipanguluhan ni Governor Henry Waminal ang pag-groundbreak o capsule laying sa housing project sa lungsod sa Calamba nga pagmarkahan og Green Hills Village Pebrero 18. Esaran nga ang nasangpit nga housing project pundog kini gikan sa kagamhanang nasyonal pinaagi sa mas gipalapad pa nga housing program sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos. Diin kini gitawag karon og National Housing for Filipinos o 4PH. Usa ang Misamis Occidental ang hatagan sa maong pundo pinaagi sa paningkamot sa gobernador uban sa Department of Housing, Settlements and Urban Development aron makapahimulos ang mga misamisnon sa desente o ubos nga monthly amortization. Ang gi-groundbreak nga housing project sa Calamba dili pa lang dugay, sinugdanan pa lang kini sa mas gipalapad pa nga socialized housing program sa Asenso Administration. Ilalom sa 5M Trust sa gobernador nga ang misamisnon magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Kanamduman nga ang housing acquisition program nahitabo na kini sa Uzamis kaniadto ang si Governor Henry Waminal milagad isip kongresista sa ikaduhang distrito apan kini libre nga napahimudsan sa mga kwalipikadong Uzamisnon. One TV Patrol.